Pinagi sa imong ngalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Mabungahong kahaponon mga igsoon. Milagros ug gamhanan Magsugod na ta. mga Diyos. So akong i-share niya karon mga igsoon, ang akong topic is mausan niya akong i-share ganina sa church. So akong ipadungog sa ninyo igsoon. Ako sa ning i-share igsoon, kamo pwede na mo mag-start igsoon. Ako mo share sa ko dire. Pwede na mo mag-mention sa inyo ang mga higala sa comment section igsoon. Pwede na mo mag-type og followers at highlights at everyone. Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo nining kahaponon. Alright. Okay na. Dan sharing. Kumusta ang iyong Domingo niya mga igsoon? Okay. Mayong hapon, Brad Pastor, lunglip, kauban sa tumbuhin niyo. Yes, Brother Fernandez Flores, Iris, ay sister lunglip na kanunay uban sa grasya sa Ginoo, no? Abante. Okay, salamat sa mga pulong sa imong ginasaysay matag adlaw pastor. Himaya sa Ginoo igsoon from Giselle, kinsa man to? Salamat ni Lord naka-timing ko sa pulong ug maayong balita. Shout out pastor. Okay. Shout out Brother John Mesa. Okay, praise God. Hallelujah. So akong gi-shout out mga brad, long live ta kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Anyway, nada ito inisaway na ko mga niaging adlaw sa to. Tingnan ko niya baka. Kuhan daw ko no kanang lagi gusto nila nga totally dili na daw na ko yapil-apil ang mga akro mga brad. Pasensya na mo, dili daw na ko yapil-apil. Sa akong taman nga lab man ako ni sila. No ikaw mawali nila, no? Mo akong gi-blackline ni kay di ko ganagsamo. Wala sila kabalo sa tumong ba. Okay? Musabot ra man ta na. Salamat sa pulong Pastor from Sister Jeneline Buter Canoy. Okay. Shout out na ako ang Kanipaan po og Talisay. Okay, mga brand na ko diyan gikan sa bahay ni Kuya. Mga lunglip kay ba? Nga mga banggiitang mga kriminal sa una apan karon gibag-o sa Ginoo. Wala gibag-o sa relihiyon. Okay? Gusto na ko ipaibawig so na nga dili ko pareha ng uban nga mingon nga nabag-o ko sukad nga no. Gibag-o sa Ginoo, dili gibag-o sa relihiyon. Na may uban gud nga ilang kuan ba ang relihiyon iisa no sayop na. Dili makabag-ong relihiyon kaya kung balikon igsoon. Sa diyang adik-adik pa ko sa una, 16 ka tuig kapin. Lain-laing relihiyon kauban akong suyop ug syabo. Mao nang ako gyud mo singgit jud ko kanunay nga dili makabag-o ang relihiyon. Ang bugtong makabag-o na to ang Ginoo. Amen. Shout out dahil kung kauban sa church si Brad Jojo. Brad, mao ni ang kuan ganina Brad ang ato ang giwali na ko pero punan ako gamay. Di apoy lain no sa man uban dire. Pastor taga-asa ka, taga Bohol ko igsoon. Clarin Ball, shout out from Dubai, Mary Ann Sanchez. Okay. Again, shout out na ko ang akong mga brad sa Kanipaan po Talisay. Ako sang gi-shout out si Brad Winston Lee. And then shout out na ko ang mga piniriso, mga inmates sa Cebu City Jail, CPDRC ug sa Talisay City Jail, Toledo City Jail. Shout out na ko ang tanang mga jail officer. Okay, jail warden, okay? Sa mga lain-lain nga mga prisuhan, okay? Okay, shout out sana ko si Brad Jason Manalo, nga long live kayo. Amen, long live Brad. Long live Brad. God bless. Salamat sa igayo, no? Salamat kay Brad, God bless. Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo, okay? And of course, i-shout out na ko ang mga nasa mga Philippine Army. Perminti mo kadungo ganixon kay
mag-message magod sila na ako nga ipa-shoutout ba. O dira gali o. Pastor, good PM po. Tanawa from BJMP District Jail, Iris May. Naalagi. O dagan kay mga jail warden na to, mananaw dire. Again, shoutout Brad Jason Manalo. Okay. Kumbrada, long live ta kanunay Brad. Salute sa mga Brad na ko da nga mga gikan sa kangit-ngit nga ning sunod na sa kahayag karon. Okay? Ug ang uban nga ning kamot. Bislig District Jail day. Okay, from Bislig District Jail po, Sister Iris May. Uy, babae din. Thank you ma'am for watching. God bless. Og akong amigo, bisag wa pa mi nakita pero nagsige na mi plano nga magkita. Brother Bioy Letran from Davao ni siya. Oh, nawalgi Davao. Himaya sa Ginoo. Pastor, shout out managi. Shout out natin ka, brad. Ako pod pastor, worship leader ko sa Born Again unya. Nagadik-adik ko pero kaluoy sa Ginoo. Iha kong gibag-o ni anak ko sa Dubai. Amen, sister. Ako sa una, sister, dili pa ko alagad sa Ginoo. Appeal ko sa worship team. While mag-practice me, musod ko CR kay magsulo ko, magsyambo ko. Lipat sila. Sa una to. Wa pa ko'y klaro, bawa pa ko kasabot. Pero karon, grasya og tabang sa Ginoo, totally cleansed. Totally set free from drug addiction in 12 years kapin. Grabe ang Ginoo. Natoy sa man wala lang makapabag-o. Yes. Happy Sunday afternoon, Pastor, from Rimilex Bantog. JO1 Iris May Pimentel, okay? Siya din ni JO1 Iris, Jail Officer 1 Iris May Pimentel, Welfare and Development sa Bislig District Jail. Pastor, asa ang Bislig, ma'am? Mindanao ba na? Jason Manalo, he's asking, taga-asa daw ko, taga-Bohol ko, Brad. Ko na ko rin sa Ru Alpha Clarin chapter. Ru Alpha ko rin, Brad, long live. Okay? Greetings from Ru Alpha Clarin. Hi, Pastor, from Davao po, mayang hapon. Okay, Braille Cedric Gicaro. Again, mga jail warden, jail officer, thank you for watching. Ang Diyos mag-uban, magabantay ka ninyo. And of course, ang mga military, Philippine Army, kanunay magtanaw na to, no? Shout out. And of course, dili na to nalimtan na tong mga kapulisan, diha, no? Campus Menya, Cebu. Okay, shout out. Mga tanang kapulisan da, especially sa akong duol sa dughan, akong higala, Sir Paul Acosta. Shout out. And of course, shout out na akong amigo nga police officer also nga duol-duol sa akong dughan sad nasa Davao karon. Si Sir Rudy Abergonzado, taga Talibon. Isa man always ko nag-watch sa imong live, Pastor, from Saudi Arabia. Sister Giselle, okay. And then, guys, Inday Judian, thanks for mentioning your sisters. Jason, here I am again, Brad, from Santa Fe in Bantayan Island, Cebu. Okay. Makalaag gali ko San Remeo, Brad. Dulool naman, no? Chatan, juti ka. Ganahan ko makigmeet ang mga Brad na to diya. Ganahan sa ko mo pambit niya og mga encouragement. Okay? Mauna na akong paborito. Isip usa sa advisor sa atuang kapatiran. Pare-pareho ra tag kaagi, Brad. Nag-adik-adik pud ko sa una. Pero tungod sa pagsulod nako, ay na, wa na, no? Putol na nun, Brad. Okay? Sige lang. Okay, mga kapulisan, no? And then, of course, Tagbilaran City, Barracks, no? Tagbilaran, Bohol. And then, Tagbilaran Police Station, shout out. Of course, sa mua diri sa kuang adapit igsoon ang Clarin Police Station headed by our chief here, Police Captain Sir Aliasar Milyumida. And of course, akong i-greet sad ang akuang amigo nga hippie nga Brad Sanako from Sia Skeptron in Arms nga doon lang gito sa akong dughan. Diri man to hippie na mo before nya karon na transfer na siya sa Kandihay Police Station, Police Captain Albert Sator. Long live, Brad. Okay. God bless. Akong abay, kitsa man Roy Banol. Ay! Akong classmate nga police. Asa ka na saan? Bay. Tuning ko nandi kay kuha ning classmate sa Mater Dei College. God bless akong abay, Pastor, watching from Bayawan City Police Station, Negros. Ay! Layuan na nimo bay? No, akong gi-shout out taga Carmen man kami, no? Carmen Bohol unya. Karon na-assign siya sa Bayawan, Negros. Shout out, no? Bay, amping kanunay, no? Nakas kong pagampo, no? Tanang mga classmate ako, bay, ako nang gi-priority. Ampo gali nato nang nagpa-request nga dili ta kaila. Samot na ng mga classmate nako, no? Amping bay, amping. God bless. God bless. Okay. Shout out sa Pastor from PHQ Police Provincial Office Agosan. Kinsa man Sister Ma'am Erwina Dilo Peri Sereño from PHQ Police Provincial Office Agosan del Sur, if I'm not mistaken. Oh, Agusan Sur. Ano ba na? Okay.
Anyway, pasensya na day kay nga kanang paspas kay ang comment section badili ko kapas. Okay. Pastor, shout out from Sudtungan, Lapu-Lapu City from Igsoong Rowie Lim. Rowie Lim, Sister Rowie Lim Gibara. And speaking of Lapu-Lapu, akong i-shout out ako mga kaliwat kadugo diya sa Lucata, Luok, Lapu-Lapu City. Ug akong i-shout out ang GS diya sa diyan na man to dapit diyan na sa basta diya sa muang lugar sa Lucata. Si Brad nga na to kalimot na ko na. Basta akong brad diya sa nga na chapter diya basta nagdagdagan kay mga brad na ko diya. No, kung mga kaliwat diya no sa Lucata, Luok, Lapu-Lapu City. Sila si sa mga Montisioso family, Dungog family, Botot family. Okay? Huwag akong mga auntie niya. Pa-shoutout na lang sa Teta Opsilon Chapter Brad from Macalilon, Quezon, Provincial Council, Longlip sa tanang mga Brad. Okay. From Brother Jason Manalo. Anyway, shoutout na akong skiptro no, around the world, the line chapter sa Tibuo, Kalibutan, naganda mga chapter no. Shoutout. Mataas na itong ngalan sa Ginoo ba, Brad? Okay? Sige, balik-balik ni si Brad Bio, ilitran ba? Lami kay sa paminaw, mabago, pastor. Maghilak lang ta kalit kay tungod sa kubo. Yes! Kana bitang maghilak ka, Brad. Example, parehanin, minaw ta worship song. Makahilak na ba? Makainumdum ka sa una nga. Salbahis kay ka, no? No? Again, wala ta gibago sa relihiyon na gibago sa Ginoo. Okay? Na may uban ron, masig debate kay kani magud pong uban kay maghisgot og relihiyon. No? Ako wa jud ko mao nang kung namin nagtanaw na ko dire nga mga ayos different religion no. Dili jud ko a pastor nga mangligis og mga kuano wala ko I respect all religion no. Akong gipataas ang Ginoo. Jesus Christ only. Amen. Di ko nang mga relihiyon da kay gubot kay na. Okay? Og walay mapildi na kay mo barog jud nga sakto. So again ako na ning balik-balik igsoon nga kani siya nga page igsoon way laing ngalan maisa walay simbakan walay pastor. Walay denomination, walay pundok, walay grupo, but it's all about Jesus Christ. Amen? Maura na akong ipangambog kay nabag-o ko tungod sa Ginoo, wala ko nabag-o tungod sa relihiyon. Uban na sige away lang relihiyon, hantod hapit na lang magpatay ako, wala ko. I respect all religion. Kung para nako, tanaw nako, maayo na para ninyo, maayo padayon. No, padayon. Importante malipayon nila. Basta ako igsoon, diri ko mao po niya akong gibarugan, unya ako pong nakita nga na-joy is transformation sa akong ginabuhi. Amen. Nagitawag og genuine transformation, dili nang magbago-bago lang, pero naay kalingawan mo suyop og shabu balik. Kana jung as in genuine transformation nga gibago sa Ginoo igsoon. Wala relihiyon pero relasyon. Amen. Sister Rowie Lim Gibara from Lapu-Lapu. Nindot kayo maminaw nimo kay very inspiring kayo imong mga pulong labi na imong life testimony himaya sa Ginoo igsoon. Bitaw abi yung igsoon siguro grasya ra sa Ginoo tanan daghan kay yes actually medyo ilado jud ko tunog akong kinabuhi tungod sa akong testimony and then mao sa ni hinungdan nga naabot kog laing nasod naabot kog Hong Kong igsoon gi-invite ko dito one time. Actually kaduha ko nakaadto sa Hong Kong no. Kaduha katong minyon ako together with my wife niya. Tungod sa akong history bitaw nga na-shock sila ba kayo. What? Anak og pastor adik-adik 16 years in drug addiction 12 years old nagsyabu na ning agig pamaligya. Nabag-o na siya ron, nabuang na daw, na-irehab punta na nga na, bitaw, na-shock sila. So, ma-shock man sila nga, ang Ginoo, milagroso man. Amen. So, anyway, before we proceed, before we pray, I just want to, akong i-shout out o pasalamatan ang atong mga subscribers o ganina na po ito yung mga nag-send og stars atong mga reels, mga videos, no? Ano? So, salamat kayo, ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. And of course, before I proceed again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Amen. Igsoon daghan kay kog mga advice nandre og mga brad sa nako mga brad lami kay sa paminaw nga naay brad nga parehan mo himaya sa Ginoo brad. Brad abi mo brad daghang nagpa-advise nako karon magama kog video later siguro or tonight. Daghang mga akro mga brad na to nga nagapo sa lang bisyo na mga siyabugid brad. Pero andam ko mutabang no. Isog kay tong usay ngon siya nga brad pwede nimo i-mention akong name kung kinsa ko nya naay chapter niya pero ako lang siya taguan isip pagrespeto ba. Pero daghang mga brad na to nga nanginahanglan jud sila advice tabang kay yes na may mga tao nga mga godly. Okay? Listen carefully. Daghang mga godly ron, daghang mga preacher. Apan ako ilang gidol tungod kay ngano man adik-adik sa una, kriminal sa una. Okay? Kawatan nakabuntis og babae. Ang uban diha magduda butbot o so tagaan ta mo address Tangaran, Clarin, Bohol. Ari ako dire. Again Tangaran kay na may uban nga mga haters bitaw, bashers nga
siguro di ka tuo ba, no? So daghan kay mga magsigig bugal-bugal lang ko, pero ako dun ang hagitagiton. Pwede ninyo i-record, Brad. Kung naay magbinuang nako daing na itagaan ta mga dus Tangaran Clarin Bohol. Hinay kay no? Tangaran Clarin Bohol. And my name is James Dumanon. Ilado ko diri nga banggiitang adik-adik sa una ning agi og pamaligya. Ibaligya ang mga cellphone, kwintas, aryos, sing-sing, kapatos, unsa man diha para pasopag siyabo. Sige panghagi sa balay ako na, sige panumbag og bungbong nga mabuslot ako gyapon na. No, sa kung gusto mo makahibaw kinsa jud ko igsoon, pwede ra mo moari sa police station kay ilado ko diri. Kay naa ako diri tig lecture nila as their PNP life coach and sa mga piniriso po, no? Even sa mayor na mo dari suod kay mi. Usay gali kay magpare-request siya pastor, iampo atong akuan pastor, ano no? So yan na ko igsoon. Sa una ilado ko diri nga banggiitang badlungon adik-adik salbahes pero karon ilado na nga anak sa Ginoo. Amen. Okay, himaya sa Ginoo ng tanan, no? Mao na akong ibalik-balik no again. Dili relihiyon nakapabag-o nako. Amen. Dili relihiyon. Actually, so na-invite gali ko one time dahil usan ingon nga, pwede ti ka invite no cluster, pastor? Cluster ko no, sa Catholic na no, kay di man ko mag-religion. I just want to inspire other people nga na paglaom. Gusto lang ako i-share akong life nga unsa ko pagbag-o sa Ginoo and then pinasikad pud sa pulong sa Ginoo. Nay gitawag og kuan ba nay ning sigbo ba nay alignment. Hi pastor, shout out ko sa buwangan. Iso ni. Shout out ko pastor sa buwangan Clarin Bohol. Sa uwang igsoon o ginikanan, umbahin, mao maning nag-chat na ko. Okay, umbahin o komendador o cross family. Again, from shout out daw mga taga-Buwangan. Narabo ko'y daghang kailan ng Buwangan. Okay, napo ko'y daghang mga giminturan dia, mga adik-adik uban. Okay? So, from Brother Randy Komendador, shout out daw tanang na sa Buwangan, Clarin Bohol. Okay? Kisama ni mga igsoon daw niya, mga umbahin o komendador and o cross family. Okay? Brother Salmo Beltran Longlib. Asa man na nagtanaw na siya pa. Brad, thank you kay Brad. Makita na kita hapit na. Okay? May hapon pastor, shout out ko from Pisigami, Compostela, Davao di Oro. Salamat po. God bless. Na ako'y mga friends sa Pisigami, Iksoon. Again, Pisigami, Compostela, Davao di Oro. From Sister Queenie Broa di Ramos. Okay. Actually, di ay mga time nga speaker ko sa Pisigami. Lagi, Pisigami. Okay, again, salamat sa mga subscriber no, ug sa mga bag-o new followers. Welcome ani nga page para sa kamayaan sa Ginoo. O kani nga page ug nay makigdebate, automatic i-block nako. Ganina diha na po ko i-block kay naay magsigig hinambog na ilang mga dili ko ganahan lagi magisgot og mga doktrina dire largo block na. Kay ako I want to promote love and peace. Amen. Daghan kayo kag inspired brother is daghan jo brad, daghan. No, daghan kayo mga kriminal, mga hitman, mga daghan kayo na mga nanggawas na og prisuhan niya nangalagad na sa Ginoo karon. Basta daghan mga igsoon. Okay? So before we move on, let's pray. Kay ang oras karon murag napami service na pod later. No, daghan kayo basta Sunday daghan. Actually karon na ay service pod. Wa ko miadto kay gusto ko mag-live, kay gusto ko magpakaon na po ninyo kay busy na po niya. So wala ako ilaing lugar. So mao na nga kung way pra ning adto ako ang papa, akong igsoon, ako igsoon din mga igsoon na to sa pagtuo diri akong anak. So ako ra usan sa balay igsoon, nagsulo ko uban ng Ginoo o kauban ninyo. Okay? So anyway, again, let's pray. Atong i-welcome ang presence ng Lord igsoon. Let's welcome the Holy Spirit kay knowing that without Him we are nothing. Dili na to basta-basta matugkad ang pulong sa Ginoo. Dili na to basta-basta masaysay ang pulong sa Ginoo gamit ato ang kalibutanon or tawhanong kaalam. That is why ato siyang invite, ato siyang hangyoon nga mupatunga igsoon si Lord. Amen. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this afternoon, Lord God. Despite of our busy day, busy schedule, but still gitagaan ka na mong higayon, Ginoo. Tungod kay giuhaw mi Lord God, gigutom mi sa imong presensya. Gusto mi Ginoo nga masinati ka na mo. So Lord, ganining kapunon, Lord. Before we listen to your word this afternoon, limpyuhi sa miuna, Ginoo. Susiha among kasing-kasing, among una-una, among pagbati. Kung naa may mga negatibong, mga butang na adire, kung naa may mga butang nga wala mi makabantay, Ginoo, nga wala di ka nalipay, kay tungod usahay, tao raman mi, Ginoo. Usahay, dili mi kabantay, nga masipyat day mi. Kini wala di ka nalipay sa among gibuhat, Ginoo. So Lord God,
limpyuhi mi, andama mi, himoming takus, himoming angayan, o as we listen to your word this afternoon, tagay mig teachable heart, Lord God, si kasing mapainubsanon, madinawaton o correction, mudawat og tambag, and then labaw tanan willing musunod sa imong pulong, doers of your word, Lord God. And of course, tagay mig kaalam, Ginoo, nga langit nun. Tagay mig kahibalo og pagpanabot nga langit nun. Aron namong matugad imong mensahe ning taknas kapunon. And Lord, I pray again, give us peace of mind and heart, Ginoo. Walay laing ma-focus namo nining kapunon kung dili ikaw lamang, Ginoo, imong pulong. And this time I rebuke, I cancel, I destroy all the powers of the darkness. If there's any spirit of distraction right now nga gustong mobalda sa imong pagabuhaton, this time I cancel it in Jesus' mighty name. And I declare, I pronounce victory right now sa among pagabuhaton. Lord God, you alone will be glorified this time. We honor you, we adore you. Walay relihiyon nga maisa, mataas karon, walay pastor, walay tao, walay pundok, walay simbahan, Ginoo. Walay sekta nga maisa, doktrina or anything, but it's all about Jesus Christ. Imong doktrina, Ginoo, nga nagbase sa Biblia, may among iisa karon. So Lord, thank you. Thank you so much again for this another opportunity, blessed opportunity. As what I have said, Lord God, dili tanang tao karon nahigayon mamati nimo. Dili tanang tao karon na chance nga makadungog sa imong pulong, but bulahan kami, Ginoo, kay imo kaming gipadungog, imo kaming gitagaag kay gayunan nga mamati, Ginoo, mamaladnog sa imong pulong. Lord God, thank you. And I pray to all of the viewers right now, Ginoo, mga OFW, mga Seaman, Luzon, Visayas, and Mindanao, tanan, Lord, nga makadungog, Ginoo, nini nga minsay, tanang makakita, tanang tao nga maabdan ani, Ginoo, ipabati imong lihok, ipabati imong hikap, ipabati ang pagmanifest sa balaang Espiritu Santo, og panalangini ang tanan nga nagtan-aw karon in Jesus' name. Lord God, again, you alone will be glorified this time. And nabiling panahon among itugyan kanimo, let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah, praise God. Excuse me. Medyo simba ganina niya, ngani ko magsulong sa mawali, murag wanay ugma ba, murag mabalik ng Ginoo. Blessings ka, pastor, sa mga tao nga nalihis og dala, nindot jud nga atong kaugalingon kaagi sa mahimong. Amen, amen. Thank you, Brother Rap John Olimar Himaya sa Ginoo, brother. Yes, I've heard so many times nga na igsoon nga yes, blessing daw ko sa uban. Yes, gracias sa Ginoo. Was ko mag-expect nga ingani akong kinabuhi nga napa ko chance. Imagine before magsuyop ko, magsulok, hagdo na kong Ginoo og suyop. Grabe ka salbahis igsoon. Nya ako anak man kog pastor, mangawat ko og upiring simbahan. Halad ikapulo, ibalit ako og syabo. Grabe ka salbahis, grabe. Kaingon ko, grabe ha salbahisa. Nya grabe ko hardcore kay ko nga drug addict before. Ako igsoon daghan man jud kog barkada nga adik-adik. Daghan kog kaubang adik-adik, pero among all of my friends and barkadas igsoon, mga drug dependent, walay sama nako nga manigarilyo og Marlboro nga pula nga aris ilong ipaagi. Ingani ko manigarilyo aris sa ilong, no? Gitawag ko og buhi ilong sa among time before sa among eskwelahan sa Mater Dei College Tubigon, Bohol, no? Mga friends and classmates na ko maingon nga buhi ilong itawag nako. Og naam gali ni tanaw dire nga kailan ako pwede mo mo-comment, brad, nga imong pamatudan. Ari jud ko. Tinga sila. Grabe ko yawa, no? Nga na ko ka hardcore, no? Rugby, Bulkasil, sa Gonzales, uyupon ako gasolina, barnis. Aside sa Shabu may pinakakuan ginako. Pero after ko mag-Shabu, akong mga barkada sa karan, after mag-Shabu, mag-chat o readers ako di, after mag-Shabu, mag-rugby. Nga na ko, rugby, sa Gonzales lang marijuana, grabe ka hardcore, ikson. Pero gracias sa Ginoo nga, mo nagingon, bisag unsa ka, bisan dagtong pula pa nga atong sala, atong kasing-kasing, kaya papution sa Ginoo, as long as moduol ta niya. Amen? Hello everyone, OFW, and thanks God. Okay, sa mga OFW, again, no, shout out, mga seaman diha. Labud by Victory Band from, thank you, brother Mayo Diez. Nakas akong prayer, brad. Akong prayer. Okay, abanti ta? Okay na? Let's start. Kaya ng uban, raban, dita na niya. Ingon, uban, pagdali na yung tawag sugod, pastor, kaya mahurot na niya akong dita. Tungod na yung shout out. Okay? So, pabor ang kuhan daw. Pabor ang wifi. Praise God. Okay, let's start. Here we go, atong teksto. Okay. Na makita sa Mateo. Okay. Alright, Mateo 24, mao ni akong message ganina sa church. And then mao ni siyang usa sa sign mga igsoon sa last day. No, what I mean is
magkaduol ang pagbalik sa itong Ginoo, magkadaghani siya nga mga sign. Kung atong makita igsoon karon somewhere like ibutan talag sa Mindanao na mga trahedya, atong mga nihagi pa yung mga panahon igsoon, mga bulan na gubat sa Israel, na daghang kagutom ron sa laing nasod, linlain. Yang mga tao ron dautan na kayo, no? Sign na siya sa last days. Yes, lahi ang panahon karon, nya krisis taron, no? So mao na mga igsoon nga kani atong isgutan karon, usa sa ni siya sa sign sa katapusang adlaw nga mo excess ni mga ingani. Okay? Anyway, before I proceed, ako nang shout out si Brad Brian Postanes. Nga naa na daw siya sa national karon, no? Long live kay akong brad na sa Skiptron. Og si Brad Lord Leo Aventurado. Okay, nanapod siya sa regional karon, no? Long live ta kaon na, Brad. Salamat sa suporta. Okay. Hello, Pastor. Watching here from Alabel, Sarangani. Diha, jud mi, ni aging December. God bless, igsoong Chris Kit. Okay. So, kung basahon rin may igsoon actually, nagsulti ni si Jesus Christ. Iyan ang gisulti sa mga katauhan, mga disciples niya, o sa mga tao. Okay? So, nag-ingon ang Mateo 24:24. Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas. Okay? Mga ni sign sa last days. Manungha ang mga mini nga Mesiyas o mga mini nga propeta. Okay. Magbuhat sila mga dagkong milagro. Listen, daghan kay mga ning excess ron nga milagro even sa social media. But I'm not saying nga sayop na. Pero di lang ko ako ang tao maigsoon nga dili ko basta-basta mo tuog milagro. Ngano? Paminawan itong pulong sa Ginoo. Okay. Magbuhat sila mga dagkong milagro. Unless and what's next? Og mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kun mahimo. Okay? Balikan ako Mateo 24:24. Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas og mga mini nga propeta. Magbuhat sila mga dagkong milagro og mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kun mahimo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay. This afternoon gi-remind ta ni Lord sa usa sa sign nga bagti kayo last day. Og dili ni siya basta-basta nga sign mga igsoon kay posible nga ang tinawag og pinili sa Dios mailad. And I pray and I declare nga tanang mag-aabot ani nga video magtan-aw nga mga gitawag gipili sa Dios dili kita mailad kun dili usata sa madala sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Delikado ni igsoon ngano man kay mao ni sign nga dili kumpiyansaan. Kita naman nato mga sign kaning mga katalagman, daghana trahedya, kalisod, kagutom, mga gubat, linog, daghan kay mga sign nga na, no? Di man na kayo kuan igsoon abtik man tana kay maginulsol man tadan. Pero naay sign nga dili kumpensaan ison kaning manungga ang mga mini nga propeta. Sa book of Ephesians ang propeta usa sa hiyas, okay? Di ba? Fivefold ministry. Propeta, magtutudlo, ebangelista, apostolis o unsa pa to? Pastor. Now, nasud ang propeta. Katapusang mga adlaw mutungha ni sila mga mini nga magtutudlo. Tanana mini kanang nasa fivefold ministry. So I'm referring to apostle, evangelist, teacher, prophet, or unsa kay prophet man ni siya, no? Manungga ni sila. And then what's next? Maka-perform sila milagro. Mao ni bantayanan igsoon. Makamugna sila milagro. Okay? Mao ni mga igsoon nga atong text ang caption is ang milagro nga dili mahimo sa demonyo. Yes, timan igsoon. Tagaan ta mo, akong importante kini akong i-share ninyo igsoon nining kapunon kay sekreto ni para dili ta mailad ang milagro. Abi may igsoon, sultihan ta mo, ang milagro kumuna. For me, kumuna. Dili ko mo believe og milagro. Dili ko mo believe anang masakiton maayo o kanang madimonyo mo. Kumo normal na. Once na ata sa ministry ni Jesus, normal na. Bisan diri sa atong church, normal na. Apan dili na garantiya igsoon. Pod nga sa Ginoo. Amen. Dili na nato basihan, dili ta magkuan kay ang atong timan-an ako ikuan ha. Dili ta magsiguro nga sa Ginoo po na tanan mga milagro. Tanawa. Nag-ingon ang 2 Corinto according to Saint Paul or San Pablo. 2 Corinto 11:14. Og kini dili katingad-an, dili katingad-an ang mga milagro ngano man kay bisan si Satanas makausab sa iyang kagalingon sama sa anghel sa kahayag. Now, makadisguise ang yawa igsoon. Pwede siya mo bless. Pwede siya mahimong anghel sa kahayag bisag anghel siya sa kangitngit. Pwede siya mohimog maayo bisag dautan siya. Pwede siya mo padato nimo pero malayo kas Ginoo. No? Pwede siya maka-perform og milagro. Pwede siya makapaayog masakiton.
pwede siya magpakaroon ingnon nga naay na demon possess, i-cast out kunuhay, pero maorang yawa ra puro, nagpakonkuan aron ingnon. Pwede. Normal na, mahimo na sa yawa. Mahimo sa yawa ng mga milagro, Igsoon. Magbuhi og patay, kaya na himuon sa yawa. Milagroso ang yawa, apan sultian ko kamo, Igsoon, mao ni. Diri ra ta magdaog. Ang milagro nga dili pwede mahimo sa yawa. Ang milagro nga dili pwede mga Igsoon ma-counterfeit sa yawa. Unsa man ang milagro, pastor? Ang milagro sa tinud-anay nga kabag-uhan sa kinabuhi. Dili na masundog sa yawa. Ang yawa makapahayo og masakiton. Ang yawa maka-cast out og demons. Bilag unsa kaya himon sa yawa. Makatagaan in the future. Tagang ilang matiguod lagi tinuod, mahimo na sa yawa. Pero ang di mahimo sa yawa, Igsoon, mao ni timan, Igsoon. Mao ni ilhanan sa milagro sa Ginoo. Kaya ang si Lord lahi. Si Lord mohimo og milagro nga bisag unsan mo parehan ako salbahis kayo, Igsoon. Bag-uhon sa Ginoo. Pero ang yawa di na niya himuon. Amen, kuha ninyo. Ang yawa di na maghimog milagro nga ang kanang mga banggiitang adik-adik yang bag-uhon. Iyaman na. Di na niya bag-uhon kay ngano ning ari man siya. Juan Jis, ang kawatan si Satanas ning ari ay pagpatay, paglaglag, pagpangawat, iyang patyunta. Gusto siya nga malulong ta sa mga daot nga bisyo. Gusto siya nga ardi kita sa mga daot nga bisyo. Pero sige tagsimba. Kabantay mo na, Igsoon. Kabantay mo. Sige simba. Pero nganong di kabiya sa kangit-ngit. Sige simba. Wala ko gisulod diha. Sige simba. Diba? Diha na to ma-realize kung ang milagro sa Ginoo ba og sa yawa. Ang milagro sa Ginoo lahi. Sultian ta mo milagro sa Ginoo tanawa. Natagan ta mo example. Kailan ta ni Mary Magdalene, di ba? Si Maria Magdalena sa dihang na-encounter niya si Jesus, Igsoon, nabag-o siya. Ang banggiitang prostitute nabag-o siya, wa siya hukmi sa Ginoo. Apan timan Igsoon, si Maria Magdalena paglakaw sa ingon ni Lord, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Mao nay milagro sa Ginoo. Badlungon ta sa atong binuhatan nga dili maayo. Ang milagro sa Ginoo, Igsoon, badlungon ta. Kung unsa man atong gibuhat nga dili may badlungon ta. Tagantag milagro at the same time badlungon ta. Paundangon ta sa pagpakasala. Pareha niyo. Tagaan ta mo verse. Na makita sa kuan ni Juan 5:14. Na even ni Jesus ug katong iyang masakiton nga giayo niya. Okay? Juan 5:14. Nagingon diri. Human kini mahitabo. Hitagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo ug miingon si Jesus kaniya, "Tanawa, naayo ka na mao ning gimilagrohan ni Lord." Tanawa si Lord ug maghimog milagro. Ingon siya, kaning masakiton na giayo na niya, nya nagkita sila. Ingon siya, "Tanawa, naayo ka na." Next line unsay gingon? Ayaw na pagpakasala. Dara ang sign nga ang milagro gikan sa Ginoo. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa mas labi pangilaan nga hitabo. Go and sin no more. Amen. Mao ni milagro sa Ginoo. Badlungon tas binuhatan. Dili kay milagro man na milagro pero nagpabiling. Lulong sa makadaot nga bisyo. Nagpabiling gapos sa kangit-ngit. Di na mao na milagro. Mao na nga di ko basta-basta mobilib og mga milagro. Kay tanawa, di ko basta-basta mobilib pod og tawo nga mo perform og milagro. Wa ko ilaing gibiliban si Jesus. Kay lahi siya mohimog milagro. Ang milagro sa Ginoo, Igsoon, lahi. Kay naa siya ihatag nga milagro kanang tinud-anay kabaguhan sa kinabuhi. Ang milagro sa Ginoo makita sa 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, he is a new creation. Mao ni lami nga milagro. Sa dang makigrelasyon ta ni Kristo, moduol ta ni Kristo, mosurinder ta ni Kristo, makiglambigit ta ni Kristo, mahimo tang bag-ong binuhat. Kung unsa ta kasalbahis, kadautan, mabag-o ta ug mao nay pinakadako nga milagro. Nagtuo ba itag mga masakiton Igsoon maayo na demon possess mawang demonyo nyawa da gyapon di sila mobiya sa pagpakasala. Nagtuo ba ita na may demon possess na sa niban nya maayo pero ni kayo mo balik sa pagkasala. Nagtuo ba itag malangit na dili gyapon na kinanglan magkinabuhi na siya sa pagkamatarong sa pagkabalaan. Mao na akong giingon Igsoon no nga dali ra nimo ma-recognize di ta magsalig anang milagro no dili ta mo believe ang milagro kuyawa no. Yes, I believe in miracles because me personally, usa ko sa ekspresyon sa milagro sa Ginoo. Kita sa diri Igsoon, dili lang paghambog, himaya sa Ginoo. Daghan tag mga kauban ri sa church nga nangaayo sa balatian. Actually, naay member na to dari nga nigsimba gali kanina. I believe this time she is 85 years old. If I'm not mistaken, 85 years old. Unya, bata pa siya Igsoon. Ako bata pa ko ato, na ako sa mga
siguro na ako sa mga, that time na ako sa daycare. I was maybe that time 5 years old or 6 years old. Kani siya igsuon na ni siya silbi cancer sa iyang tutoy man siguro. Yes. And then giingnan siya sa doktor namo diri. Kaon bisag unsa unya kay mamatay ra jud ka bisag unsang tambala ang imong imnon. Di ka maayo kay nagnana na magud siya murag lahi na nga stage sa cancer ba. Abi yung mga igsoon, hilak siya kay mamatay na lagi siya. Doktor gud ang nag-declare. Kay bawa mo mga igsoon, ang doktor, expert na. Gideclare siya sa doktor nga, di na jud na, bisag usap ako no ka-truck di karga. Siguro nagtanaw ron diri ay iyang apo. Kay sige nagtanaw. Hello, Inday. Okay, so, muna siya no? So one time, akong papa, and then, akong papa, pastor sa Dixon, nalagad sa Ginoo. Sa bag-o pa manggod mi diri sa una sa Clarin, diri sa Bohol, kay mao ginay murag hilig sa akong papa bata pa kanang wa pa ako matawag diri naman ko na tao nang hilig siya nga na mga ampong masakiton unya nakadungog siya nga ampong masakiton. So mao to nga ning duol siya nagpaampo siya. Abi yung mga igsoon ingon ang doktor nga usa ka truck di karga nga tambal dili na maayo. Pero sultian ko kamo igsoon. Ako naman ning gi-share sa akong mga previous live na to. Ang doktor dugay rang namatay igsoon high school pa man siguro ko. Pero kanang iyang gipropesiyahan nga mamatay hangtod karon buhi pa. And then this time, if I'm not mistaken, 85 years old na siya, dasi gyapon. Mutuo kog milagro. Atong Dios milagroso. Pero mao lagi na gibag-o pod siya. Unsa yang binuhatan sa una nga dautan makasasala, nagbago siya nang alagad sa Ginoo. Ana na siya igso no? Mutuo kog milagro pero dili ko mo believe og milagro. Dili man guna pasis nga malangit ka kay naka-create kag miracles. Tagaan ta mo ha. Darao na unsa gud taon tani darao unsay giingon diri mga igsoon sa Mateo City 22 akong ubon ang akong balaan kasulatan nga nasa akong cellphone. Mateo City 22 nagaingon dire, listen carefully ha, paminaw mo igsoon, tanawan ning mga magperform og milagro. Niadtong adlaw, again Mateo City 22, niadtong adlaw dagang unya og moingon kanako, tanawa, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro. Dapat yun, ang bugat, pinaagi sa imong ngalan. Nag-create, nag-perform sila og milagro, pinaagi sa ngalan ni Jesus. Apan unsay gitubag ni Jesus sa 23, apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo. Mga makakasala, pahawa mo. Mao ni akong gingon. Dili ko basta-basta mo believe na mo perform milagro. Mobilib ko kung naitaw nga gilid niya ang mga kriminal. I'm not saying this kay mao na akong gihimo. Mobilib ko kung ang kana nga milagro nay suporta nga bunga. Tanawa. Unsay bunga binuhatan kabaguhan, tanawa. Nay ang gingon ni Jesus Pudigson diri sa okay. Nagingon si Jesus, nagingon ang balang kasulatan mga igsoon sa Mateo City. Okay. Mateo City 15, sa 15 ta. Okay. Balik ko na ko. Pero atras ta. City 22 man to, City 15. Nangingon dito. Pagbantay ka mo, mao na nino, kay in the last days, manunga ang mga mini nga propeta. Lahi na po ni nga bersyon. Mao na sila kaninyo nga mura daw kunog mga karniro, buutan ba, mga maayo muwali, murag tinuod, murag balaan kay tanawon ba, pero balaan ra day ang gisunod ang porma. Pero ang kasing-kasing, bilaan. Okay. Muna sila kaninyo nga murag mga karniro apan sa tinuod sama sila sa bangis nga lubo. Magwali sila nya magbutang. I'm not judging din but usa sa sayon na maigsoon kanang mangwarta nga muwali. Mabitaw day daghan mingon nga pastor magwali kay ibutang ang gikas mo no. No. Wala bersikulo sa Bible nga magwali ta nya mangayot og kwarta. Amen. Ang uban mo ingon nga nay uban nga mga gipangblak nako kay ingon ko, ana jud ka pastor kay kuan man na kanang na may ikapulo no, wa ka ning inactive ka sa akro kay wa may tithes, daghan kay ngana no, daghan kayo. Black dayon. Igsoon kung mura pa kog naong kwarta, di ko mamastor oy. Kanang uban nga magsigigingon nga ang pastor ko na nangwarta, suway ba daw mo pamastor? Usahay mag istorya lang tay ngana pero wa ta kay bawo, lisod oy di lalim. Kung wa ka gitawag sa Ginoo, ay na lang pagtuga-tuga. Okay? Ako igsoon, never ko niyo makit-an nga magbutang di og gikas. Okay? Never ko na makita nyo magbutang bank account. Kaya nga naman,
Ako nagtuo nga kung Diyos milagroso, kung naa may mabless, siya ray bahala mo hikap. Di nata kinahanglan magbutang-butang. Mao na bantayanan igsoon sa mga mini. Nga priority nila kwarta, murag naong kwarta igsoon. Di gina sila muwali buhay kwarta, magbutang gina sila kuan na. No. Di ko ingana, wa ko ning hukom nila. Kung ingana ilang pamagi. Pero wa ko'y nakitaan so far sa Bible, ana. Wa ko'y nakitaan. Nagtuman lang ko ba? No, kay sama sa gingon igsoon. There's no need naman magpadungdungog ka. There's no need magpakita-kita ka sa imong GCash o sa bank account. Kay kung kana sila na bless og maayo igsoon, ang Ginoo na muhikap nila, oy dili ikaw may mong hagad na. Oy, man na mo guwa man nako. Imuha diha nga bless mo ari palihog. Ginagmay lang no. Insulto na igsoon. The gospel of Christ is not for sale for me. Kaya ko igsoon na bag-o ko way bayad libre. Wala ko manlahos og dala sa rehab. Okay? Ang uban damingon pastor nang warta basin dili ito ako nga pastor ha yung nailhan. Ang uban na pastor no, dili ito ako. Dapat one time igsoon ako nagpalata nga pastor ko dito ko sa merkado. Mili ko og kanang sapatos ba para jogging na ko ha. Okay? Diha may nangayo og nang limos ba. Ma'am, sir, ano, isa rin eh. Simbahan eh. What? Ana, ulan ha? Simbahan? Mangayo ka na ha? Isa rin itong Ginoo. Makalilimos? Di nga na ang Ginoo igsoon. Wala na giwata, gisugo na. Ang gisugo sa Ginoo, kanang panglakaw ka mo, no? Go and preach the gospel. Wala ingon nga, go and preach the gospel. Unya mangayo ko piring. No. Pasagdi sila. Kung na-bless sila, muhatag ni mo, mupugas. Praise God. Salamat sa Ginoo. Pero kanang ikaw, mangayo niya ibutan. Mauna niya akong GCash ha. Kay bawo na mo. Kay bawo sa imong mata. Basin usa ka sa mini. Yes! Prangkahan ta. Ako igsoon, ako ikadlukan sa kinsa kong banggaon. Basta di lang na ko mabangga ang Ginoo. No? Wan po ko giligsan nga reliyon. Wan po ko nag-isa. Wan po ko namika ng mga unsa diha. Ilang mga unsa man na ilang simba diha. Ron sa wala ako aning respeto ko. Na ako'y mga amigo, pare. Taghan. Kung na ako'y mga nakita, mga amigo, pare o pastor, nagsige sila debate, pero ilahapot to, di ko mo-apel. Kaya ako, busy ko igsoon, nga ninggiya sa mga kriminal, mga adik-adik, mga nalulong sa makadaot nga bisyo, kana mga hapit na maghikog. Kung makita ninyo akong pinpost, igsoon na diha, ang mga victory, himaya sa Ginoo. Mga problema, ganaan mo na akong ganahan, dili ko naman, sigad to prisuhan mo na, buwali. Kana magdebate, wala man na, di man na kabago sa mga ripis. Sumagod ka na nagsige debate ron, sige debate, bisan asa. Danawa, ning undang ba ng mga drug lord, ning kusog nun ron. Wala, di na kapugong. Okay, balik. Okay? Nag-ingon din maigsoon ang Mateo 7:15. Pagbantay ka mo sa mga mini nga propeta. Katong mga mini nga propeta, katong maghimo og mga milagro, no? Muna sila kaninyo nga mga murag mga karnero apan ang tinuod sama sila sa bengis nga lobo. Dara, diri na to sila mailhan. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Bisag diha ra kutob, may bawaan na to, binuhatan. Unsa ilang lifestyle, unsa ilang pamaagi daway magwali sila. And aside from that, ang ilang doktrina ning sibo ba sa balaang kasulatan? Okay. Diha ta magdaog. No? Bantayan na igsoon. Kumusta ilang feedback sa ilang silingan? Mga buutan ba na? Panalangin ba sila? Kay daghan rong maayog Biblia pero ang kinabuhi huwi. Di man ko mahukom igsoon pero dapat good example ta. Amen. No, daghan kay rong maayog Biblia, maayo kay mo sa Biblia pero wa joy nalipay. Ngano man badlungon. Mo na igsoon bantayan na dapat na alignment obligate pa na wagol di magsilbi na. Mo ingon ni Lord mga igsoon nga sa bunga bantaye. No, in other words, ang gusto ipaabot sa Ginoo ayaw mo basta-basta og dali-dali og tuo. Ana mga milagro kay gikuan na ginamay igsoon gitakda na giprophesy na si Jesus mismo ning ingon. Sa katapusan mga adlaw manunga ang mga mini nga propeta, mga mini nga magwali. Mag-perform sila og dili basta-basta nga mga milagro. Katingalahan nga ngayong katingalahan man pastor katingalahan kay bisan ang mga Kristohanon nga gitawag sa Ginoo. Bisan daw ang pinili, posible pa mailad. But in Jesus' name, I pray and I declare, kitang tanan, walay mailad na to. Amen? Walay mailad na to, igsoon. Tagalangit ta. Amen? Mao na igsoon. Mao na nindot kayo, tagalangit ta. Di ta pailad. Dugay ratang giilad sa una siyawa. Karon magpailad tagbalik, no? Kuyaw man ni siya kay grabe ni siya ka grabe ni nga deception kay sa inon ba kaog alagad po sila sa Ginoo mo wali po niya muampo maayo po niya na demonyohan kita maposes demonyohan inikas out in Jesus name mawapod yes pero at the end of the day mauna dito sa adlaw sa paghukom moingon sila nga nagpagawas mo may giyawa nagpaampo mig masakito nagwali mi nagpropesiya mi unya among gigamit imong ngalan pero unsay giingon sa Ginoo pahawa kamo
Amen. Kamong makasala. Kay bisan day makakasala, makahimo ana. Kay ang yawa makahimo magmilagro, di ba? Akong balikon pero maklaro na rin na sa Biblia, pastor, nga ang yawa makahimo milagro. Oh, daro. 2 Corinto 11:14. 2 Corinto 11:14. Ug kini dili katingad-an, no? Dili na katingad-an nga nay mga milagro. Ngano man, kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. Unsay mo pasabot na Ikson? Bisan si Satanas makahimo og milagro, magparon ingnon nga anghel si Satanas. Pero mao lang ni timan Ikson, ang di lang jud mahimo sa yawa Ikson kanang milagro ngang usa ka grabe ka taong dautan, ang usa ka ulipon ni Satanas iyang bag-ohon, ang usa ka lulong sa illegal nga droga pareha nako. Ang uban giingnan ko bag-o pa ko Ikson. Tumo mo ng James, yaw, demonyo ng dako. Tumo mo ng Pastor James, nga nabuang na nagsyabo. Mao lang na yung tripping ron, wali-wali. Ay, magtuwa na kay mao na. Nga ko, naglibo ko ba? Ha? Pag-sure mo yawa mo na yun. Yawa na noon nga, hinggawas galita, hingbuwag galita. Ang yawa ning ari, paglaglag, pagpatay. Amen? John 10:10. Si Jesus ning ari, aron makabaton tag abundant life. Now, kaya ang yawa ning ari, o pagpatay man dahil paglaglag. So ang yawa may nagpaluyuan ng mga makadaot nga bisyo. Nya ko kay ning gawas man. Di ba? Nya yawa din nagpagawas no, banga jud kayo. But anyway, we cannot please everybody, we cannot please everyone. So ako na lang silang gipasagdan, bahala na sila kung sa ilang tinagdan ako, basta ako abante ko. No, daghan actually majority mga daghan jud na bless himaya sa Ginoo. Mas daghan na bless pero naalang jud yung mga ginagmay bitaw mga duha tulo upat nga ano pero ako ra silang gipasagdan Ikson kay siguro ako silang giampo nga unta usa ka adlaw ma-encounter sa nilang gahom sa Ginoo. Kung unsa siya ka milagroso. Amen? Mao na Ikson. Kung balikon Ikson, ayaw pag-apas og milagro. Kay kung mag-apas kag milagro, matod pa sa pulong ni Kristo, posible nga maadto ta sa peligro. Balikon ako ha. Tanawa. Atong main text. Sige ngon dito. Sige ngon sa main text no, Mateo 24:24. Mano nga ang mga mini nga propeta unya, magbuhat sila mga dagkong milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag or pag-ilad nga bisan pa sa mga pinili sa Ginoo. Numaw na Ikson, ako mong gi-encourage, challenge mo, ako mong gi-painumduman karon Ikson. Ayaw gid mo pag-apas o milagro. Ayaw mo basta-basta totoo milagro. Studyohe, obserbare ang bunga. Unsa man, uy, hala, ngano makahimo ni sig milagro nga dagan lagi nag-chicks. Uy, naman ni sige sustintuhan, makahimo lagi milagro. Uy, kuyawa, wala na niya ako, naglibiin man ni silang duha niya, maghimo milagro. Kuyawa, di ba? Bantayi ang bunga. Kaysa bunga na makita. Mao nag-ingon ni Lord Dixon nga, by their fruits we know them. Makita sa binuhatan, makita sa lifestyle, makita unsa may iyang feedback sa iyang silingan, unsa man iyang kinaiya, makita ba si Kristo sa iyang kinabuhi, makita ba siyang kinaiya ang Ginoo, Igsoon. Amen. Unsa man yang doktrina naka-align ba sa pulong sa Ginoo kay sa time nila ni Pablo Igsoon, nila Saint Paul ba. Sadyang nagsigi sila gwali, naabot sila sa atong taga Berea, sa lugar nga mga ginganlag Berea nya. Sa Berea na gitawag og mga Berean Christian. It means nga mga Kristohanon nga taga Berea. Ang Berean Christian Igsoon, every time nga si Pablo magwali, mupakli din sila sa balaang kasulatan, mupakli din sila sa kasuguan tan-awon lang tinuod yung giwali, tinuod kay naadrino. Ingana, ta dapat Ikson. Sign sa mga mini, ang ilang giwali wa sa Biblia. Basta gali, bisan pag-unsa ng gahom-gahom dia Ikson. Basta ilang gitudlo, wa sa Bible, and then questionable na Ikson. Ayaw jud pag-apas og milagro. Kay kung mag-apas kag milagro Ikson, kaya, timanin Ikson, kaya na himuon sa yawa. Ang milagro, normal ra na sa yawa. Ang milagro, mga Ikson, normal ra na sa demonyo. Mga yung masakiton, unsam da normal ra na. Kaya ta padatuon, swertehon ko no matod pa nila sa yawa. Pero ang di niya mahimo kanang badlungon ta sa pagbiya sa binuhatang dautan. Kanang badlungon ta sa dili maayo natong binuhatan. Ang dili mahimo nga milagro sa yawa, ang dili masundog nga milagro nga maoy paborito nga may tabo ni Jesus nato Ikson is kaning milagro sa tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi. Milagro nga usa ka drug poser, drug addict, kriminal, hitman, murderer, unsa may tawag na Ikson, rapist, mabag-o, moduol sa Ginoo. Maunay milagro nga di mahimo sa demonyo. Ug maunay timalhanan Ikson nga milagro nga gikan sa Ginoo. Kay di man jud kakaingon Ikson nga milagro nang gikan sa yawa kanang nabag-o.
Di ba? Banggiitang mamaligyag siya bo, kinilo, niya gibag-o. Di ba? Do you think sa demonyo na? No, sa Ginoo na nga milagro. Mauna siya igsoon kay maunay milagro nga dili ma-counterfeit, dili masundog sa yawa. Kaya ang yawa ning ari pagpatay, paglaglag, pagpangawat. No? Siguro tagaan og milagro nga kaayuhan sa balatian kuno hay ana milagro ay maayo kita sakit pero dili badlungon sa binuhatang dili maayo. Mao na milagro sa demonyo. Okay? Diha ra siya kutob limitado. Apan ang milagro sa Ginoo ayuhon ka sa balatian, bag-ohon pa imong kinabuhi. Na gitawag og genuine transformation sa atong kinabuhi. Aside nga naay healing sa atong mga sick or diseases or unsa man mga balatian either sa physical and emotional or aside nga basta nagsaniban ba ka og demonyo kay namay sanib-sanib o normal man na namay mga demonyo nya naayo ka unya nabag-o po ka mao na mga milagro nga gikan sa Ginoo. Tanawa tong milagro igsoon nga katubi tong buang, di ba? Katong buang nga wala na siya ibay, di ba niya naka-encounter siya ni Jesus, di ba? So layo pa kayo ning sulti ang demonyo. Unsao man ko nimo, ayaw ko palihog ayo na mao tong ingon tong nayawaan nga. Palihog mabalhin ko sa baboy kay ang iyang karga ang demons niya ang tawag angan is legion. Legion because daghan sila. So dito siya ni sud sa daghang baboy. Okay? Nya tanawa, sa diyang na-cast out siya, nabuutan siya. Ang milagros Ginoo, mabuutan ta dili kay milagro ko na naayo daw siya, nakalakaw, nakakita ang buta. Pero mao ra gihapon, naglunang sa kasalanan di na. Milagro na nga sa demonyo na nga milagro. Maunay kalahian. Maunay kalahian igsoon. Kay katong milagro igsoon nga katong na demons nga gi-cast out ni Jesus katong nimbalin sa baboy, di ba? Misunod siya nga bisag asa ka mosunod ko, pero ingon sa gingon ni Jesus nga ayaw kay aksiya ko no walay balay, di ba? Ana something ana so mao na igsoon nga akong gi-encourage mo this afternoon nga dili ta basta-basta mo tuog milagro. Ako nabantayan sa Facebook ron daghan kay milagro. Og ang mo perform og milagro gi-idol na nila. Di ba? Gi-idol nila dayon nga ano. Ako dili ko basta-basta mo believe og milagro. Malipay ko praise God, pero dili ko basta-basta mo tuog di ko mo believe kay nga naman. Dili man na makapalangit ang milagro. Ang makapalangit na to igsoon kanang naatay tinud-anay kabaguhan atong pagkamatinud-anon pagka may nadlukon sa Ginoo. Pwede man ta gimilagrohan pero naatay gisikreto gyapon. Di ba? At the end of the day, ang isulti ni Lord na to at sa katapusan, well done, my good and faithful. Ang atong pagka-faithful sa Ginoo. Amen? Mauna, mga igsoon. Kaya sama sa gingon mga igsoon, sa katapusang mga adlaw, sa hukom igsoon. Okay? Kung sa'y gingon. Di ba? Sa'y gingon dire. Ni atong adlaw, daghan mo ingon ka na ako, Ginoo. Dili ba naghimo man kog milagro? Ginoo, dili ba nanagna man ko nasakto? Yes, nanagna ka, pero sa itubag sa Ginoo, pahawa na ko eh. Demonyo may nagkuha na to, di ba? Pahawa na ko, makasala man ka. No? Palayo ka namo, wako kailan yo. Mao nang ayaw jud pagsalig igsoon, ayaw basta-basta og tuo. Anang milagro? Tan-awa ang bunga ang binuhatan kay diha magdaog ang tinuod. Amen. Kay kung tinuod nga si Kristo ang iyang punuan, makita sa si Kristo sa iyang binuhatan. Sa insultian unsa man manginsulto siya? Manginsulto ba siya? Unsa man diha no? Unsa man the way siya mo speak igsoon? Ma-feel ba nimo nga naa jud ang Ginoo niya? Because for me, personally, I believe nga kung naa nimo Holy Spirit, makadiscern ka. Amen? Kung naa nimo ang Holy Spirit, makadiscern ka o kinsa na siya sa Ginoo ba na og di. Amen? Mao na nga ay kumbensa, no? Magbantay ta, magmaigma ta. Kay gusto o igsoon ngang tanang followers ani, viewers, magkita ta sa langit o sa kadlaw. Amen? Magkita ta, hindi man ta magkita igsoon sa phone, magkita ta igsoon sa dakong kadaugan. Amen? So mao na atong mensahe karon igsoon. Ang milagro nga dili masundog sa demonyo. Unsa na siya? Timan ini. Kanang milagro nga tinud-anay kabaguhan sa kinabuhi. Ang tinuod nga Ginoo igsoon nga naghatag og milagro mabag-o pud ta. Dili lang kay ayuhon ka sa imong hilana, ayuhon ka sa imong kanser ana pero di ka badlungon nagpabilin gyapon ka. No. Ako mong gibalik-balik kanina mga igsoon, every time dahil mga panahon nga si Jesus maka-perform og miracles and after that moingon din siya, lakaw og ayaw na pagpakasala. Badlungon ta. Amen. Dili kay mana. Okay, mana. Nya pabilin dito hala pagbilin dia sa imong gibuhat ka mag-okay ra na. Di na maong milagro igsoon, no? Sama sa akong gibalik-balik igsoon ang Ginoo makahimog milagro. Ang yawa pod makahimog katingalahang butang.
Ug sama sa tong teksto ganina igsoon, katingalahang butang nga bisan ang mga pinili, mga tinawag sa Ginoo posible pang mapildi, posibleng mailad. Mao na igsoon nga dili ta mag-agad sa mga milagro nga nakita, kung dili mag-agad ta sa Ginoo, magbantay paniita. Mao na gingon mga igsoon nga, be wise as serpents but harmless as dove. Magbantay ta, magmaigmat ta igsoon, kay karong katapusang mga adlaw nanunga ng mga mini nga magtutudlo, mini nga propeta, magmilagro kunuhay. Okay? Bantayan na. Basta maulang ni ibutang sa iyong unahuna igsoon. Bantayan ni, panidiin kay ang di nila mahimo kanang milagro nga mabag-o. Milagro sa tinud-anay, genuine transformation sa kinabuhi, mao na di mahilabo, di mabuhat sa yawa. Amen. Pwede na sila magpakaroon inon, pero di gina kagwanta igsoon. Mahibawaan nimo ang milagro nga gikan sa Ginoo. Kaya sayad nga milagruhan ta sa balatian, milagruhan ta nga ang unsa may atong mga lain-laing sakit ayuhon. Aduna po'y tinud-anay kabag-uhan nga may tabo sa atong kinabuhi. Makita na si Kristo sa atong kinabuhi, mao na milagro nga gikan sa Ginoo. Maliwat ta sa Ginoo, dili kay maliwat ta sa demonyo. Amen. Mao na siya igsoon. Mao na siyang ilhanan. Again, ang milagro nga dili masundog sa yawa, milagro sa tinud-anay kabaguhan sa kinabuhi. Milagro nga ang tanang nagapos sa makadaot nga bisyo mabalbaran, di na mahimo sa yawa. Once namoy makit-an na klaro na kana nga milagro gikan gina sa Ginoo. Amen. So again, I declare igsoon in Jesus name, nakitang tanan wala gyud usa nga may salaag na to. Yes, last days, daghang manungha, mga mini, propeta, magtutudlo, mini nga pastor, or tanan nga klase nga mini, apostoles, basta mini nga magwali, mini nga alagad sa Ginoo. Apan, ato na silang mailhan, pinagi silang binuhatan. No? So, mao na gingon, before ta mo believe, studyuhan sa nato ilang kinabuhi, obserbaran na to. Ug atong panid-an ilang doktrina, kung nisibo, bas balaang kasulatan, o basin hiling nagkwarta, magsige nagpangayog upiring. Di ba? Ang uban niya, ikaw di pastor, di ko mangayo, nalay mo hatag na ko, pero wala na ko pangayo eh. Amen? Di ba? So, dahil itong Ginoo, makililimos. Okay? Mo na, igsoon. Okay? So, that's all, igsoon, ang atong mensahe karon. Gipainumduman ta this afternoon nga. In these last days, dili kumpensaan kay naay mga manunga, naay mga doktrina, naay mga katingalang butang nga magkakumbinser nato nga mutuo ta. Nga bisan ang mga gitawag sa Ginoo mailad. No? But far from us, dili na mahitabo na to in Jesus name. I declare nga kita yung tanan igsoon mag-abot ta tanan sa langit. Kitang tanan walay usa nga may salaag, walay usa nga malipat, kung dili makalahutay ta. Mubarog tas kamatuuran nga nisibo sa balaang kasulatan. Padong sa kinabuhing walay katapusan igsoon. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word this afternoon. Salamat, Ginoo, nga imong gipahinumduman, Lord, nga yes, indeed, you are a miracle working God. Ug imong gipahinumduman, Ginoo, nga makahimo kang milagro ang yawa sad, makahimong milagro ang yawa sad, Ginoo. Na makahimo og katingalahang butang. Apan ang yawa dili makabag-o sa tao. Dili makahatag og genuine transformation, ikaw lamang ang makahimo na. Lord, I pray to all of the viewers right now nga dili gyud mi malipat, dili mi mag-agad og milagro. Kung dili, Ginoo, kanunay mi mag-agad sa conviction sa Holy Spirit. Lord, giyahi mi, tabangi mi nga dili mi ma-deceive sa mga di mao nga doktrina or pagtulunan. But let it be, Lord, nga among sundon kanunay ang doktrina nga imong gipasunod nga mo nga doktrina nga makahatag na mong tinud-anay kabaguhan og doktrina nga nisibo sa balaang kasulatan. Kaya ang imong doktrina, Lord, of course, powerful and makahatag og genuine transformation. Ang imong doktrina, Ginoo, makita gyud ka sa among kinabuhi. So Lord God, again I pray nga dili mi mahidalinas og ma-deceive sa lain nga doktrina nga dili mao. Nga dili mi magdali-dali og tuog mga milagro kay ang yawa makahimo sa milagro. Apan Lord, magmaigmat mi. I pray right now, Lord God, to all of the viewers nga imo ming i-level up ang among spiritual discernment, Lord God, in Jesus name. Tagay migdugang kaalam nga langitnon nga magtimbang-timbang mi nga sakto ba among nakita og nadungog. Lord God, let your Holy Spirit will convict us, Lord God. If ever malipat mi, konbiktara mi, Holy Spirit. Kay dili mi gusto mailad. Gusto mi, Lord God, nga makaabot jud mi sa langit nga imong giandam kanamo, Ginoo. Lord, lahi-lahi na ron. Lahi na ang panahon karon.
aside nga krisis, dagang katalagman, dagang trahedya. Di na masabot Ginoo ang generation karon. Grabe kadautan. And of course, sama sa imong mensahe karon Ginoo nga usa sa sign sa moabot sa last days, daghang mga milagro. Apan Lord, tabangi mi nga dili mi mailad, malipat. Kay gusto mi Ginoo nga amo jong among matagamtaman ang ganti, ang reward nga kinabuhing walay katapusan. Sayang ang among pagpangalagad nimo Ginoo nga mailad rami sa unahan. But Lord, gusto mi mahimo ming overcomers. Gusto mi Ginoo mahimo ming victorious till the end. Kay ikaw magauban ka namo. So Lord, uban nimi. Kay kung wala ka, wala kami mahimo. Kung wala ka Ginoo, kung dili mi nimo konbiktaron, i-correct. Lord God, malipat mi. Kay gipropesiya na kini Ginoo, matod pa sa imong pulong nagaingon ka nga posible ang mailad ang imong mga pinili pag gani mailad tungod sa mga milagro nga kahibulungan nga makatuo mi. But Lord, ayaw itugot nga may tabo ni sa bisan usa sa nagtan-aw ani Ginoo in Jesus name. But let it be Lord nga kaming tanan maghiusa Ginoo. Nga sa imong pagbalik imo ming madala Lord God kay nagkinabuhi ming balaan, nagkinabuhi mi nga ning sibo sa imong pulong Ginoo. Nga mao'y among sumbanan, mao'y among mapa Ginoo, mao'y among manual ug mao'y among gisundan Ginoo. Ang imong balaang pulong Ginoo. Nga dili mi ma-deceive sa lain Ginoo nga mga pagtulunan. Tabangi mi Ginoo. Again, Lord, I pray for spiritual discernment Ginoo. Nga dili mi mailad Ginoo. Kung dili mobarog mi kanunay ug magsubay sa kamatuoran nga may imong gitudlo kanamo Ginoo. Pinasikad sa imong balaang pulong. Lord, thank you. Thank you for your word. Thank you for your presence. I pray, Lord God, kini mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan nga magmaigmat mi. Mao ni hinungdan nga mabinantayon mi sa kanunay Ginoo para dili mi malipat sa kaaway in Jesus name. Lord, again, thank you. Salamat Ginoo. Amo ning i-apply ang mensahe nga among nadungog karon Ginoo. And Lord God, this time we continue to pray, Lord God, sa mga OFW Ginoo. Mga higala na mo nga naa sa lain-lain kanasuran Ginoo. Nanarbaho para sa ilang pamilya, nagsakripisyo, dili ilalim. Mga seaman Ginoo, Lord, I pray, padayon kapag kupot sa ilang ginabuhi. Padayon kapag panalangin nila, pabori sila, Lord God. Bisan sa ilang mga amo, I declare favor in Jesus' name. Tagbuhay lang panginahanglan, ayuha sila sa ilang mga balatian Ginoo. Usahay Ginoo, mingawon sila mga hinigugma, i-comfort, Lord. Nasayod kami nga dili ilalim ilang sakripisyo, but every time nga mingawon sila, Lord God, sa ilang mga mahal sa kinabuhi, ipabati ang imong gakos, imong comfort, Lord God. In Jesus' name. And Lord, I pray nga dili sila malipat sa kwarta, nga magsige na lang sila tigom. Apan Lord, let it be nga ilahang tagaag higayon ilang relasyon nimo, ilahang atimanon, ilahang amumahon. Because at the end of the day, way laing mo tubang namo Ginoo. Way laing mo tubang Ginoo diha sa hukmanan, dili ang kwarta, kung dili ang among relasyon nimo kami Ginoo. Ang among pagkamay nadlukon, pagkamatinud-anon nimo, Lord God. Again, Lord God, i-bless sila, kupti sila Ginoo. Tagai sila kauhaw sa imong presensya. Taliwala sa ilang kabisi, muhatag sila higayon Ginoo. Nga mamalandong sa imong pulong, magampo, magdahay kanimo, Lord God. Tungod kay ikaw ang tinubdan, ikaw ang rason nga nung naa sila diha. And you are the blesser. Sila Ginoo imo lang gipiyalan sa panalangin. Ug ayaw itugot nga malipat sila. But Lord, I pray nga dili nila malimtan ang blesser, knowing that you are the source, you are the owner. Sila imo lang gisaligan, gipiyalan Ginoo. Again, Lord, kupti sila pag-ayo, and then protection ni sila, Lord God. I pray good health upon them in Jesus' name. Favor in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you so much. This time, Lord God, among pabuton ang milagro gikan kanimo. Paabuton namo ang mga pinasahi nga panalangin gikan kanimo Ginoo. Amo kining paabuton uban sa pagtuo. Paabuton namong kaluwasan sa mong tibuok pamilya, kabag-uhan sa mahal sa mong kinabuhi nga nalulong sa lain-laing makadaot nga bisyo, kagawasan sa mga gapos ni Satanas, ug paabuton namong kalinaw, kalipay, financial breakthrough, trabaho or negosyo Ginoo nga palambuon nimo Ginoo. Tanan-tanan nga panalangin gikan kanimo. Amo nang pabuton uban sa pagtuo Ginoo. Himua lamang kaming takos ug angayan kay nasayod kami. Kung dili sad kami angayan Ginoo, dili mi nimo piyalan. So Lord, himua aming kasaligan. Ingon nga imong mga pinanggang anak. Again Lord, pabuton namo ang milagro gikan kanimo uban sa pagtuo. Mao kini imong pag-ampo, amo kini gipasalamatan daan og giangkon ang kadaugan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy among bugtong o personal namong manluluas.
Amen ug amen. Praise God. Hallelujah. Hingit-ngit ng palibot. Alright. Wala pa kayo. So that's all for this afternoon, igsoon. Or maybe tonight, basin murdi ko kalugar kay naami service. Okay? Wala ka ko ron taon, igsoon. Maunang nanghatag jud ko higayon kaninyo karon, igsoon. Hallelujah. All glory belongs to the Lord Almighty. Amen. Amen, Brad Andoy Arensa. Anyway, igsoon, this time akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Walay relihiyon na isa again. Okay? Kundili si Lord ra. Praise God, mga brad, ako na long live kanunay brad, uban sa grasya sa Ginoo na adjud mo sa akong mga pagampo. And igsoon ako ng putlo na tong live karon kay nahuman naman ta. Ang akong ikasulti is just continue to mention your friends and loved ones in the comment section, and ako mong gidasig nga I want to encourage everyone to invite your friends, okay, to follow our page para ma-blessed sila. Dadaa sila ari. Okay, Sister Gomes Mary from Australia is watching this time. Thank you. Igsoon, God bless. Okay, so again, that's all for this afternoon. PM pa man. Yang akong ikabilin ang Diyos magapanalangin kanatong tanan, bantayan ta kanunay. Amen. And again, salamat din no sa mga subscriber, okay, mga nag-send og stars. Thank you kayo. Wala man ko nangayo nyo kabaw na mo no. Wala man nato na no. Ang ako lang anigson is I just want to share the word of God nga kana nahigugma ko sa Ginoo. So wala yun na involve ni kwarta or unsa man. Again, akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Okay? So that's all for this afternoon or hapit na this evening, karong kahaponon. Diri na lang ta kutob igsoon. Unyang akong kanunay ibalik-balik, ampo lang jud ta kanunay igsoon, ampo nya amping. Kay ang panahon ron lahi na. Okay? Unyang ako sad magampo sad ko kanunay para ninyo. Okay? Again, that's all for this afternoon. All the glory belongs to the King of Kings. Keep safe everyone. God bless. See you next time.